Nagpahimangno ang health authorities sa sakit nga posibleng makuha sa paghumol sa hugaw nga tubig sama sa baha. Sa Davao Region, gipaniguro sa Office of Civil Defense Region 11 ang kaluwasan sa mga residente pinaagi sa paglusad og Purok Disaster Response Team. Aniya ang report. Miambag kining mga bata gikan sa atop sa covered court sa Mabitak, Laguna. Ang ihang mga kauban, gisaka sab ang katapad nga opisina sa LGU aron magsilbing diving board. Aminado ang mga bata nga ikapilang higayon na silang gibadlong sa otoridad. Apan makapilang higayon, gihapon silang nagaambak sa sapa. Sumala sa hepe sa Mabitak Disaster Risk Reduction and Management Office, nangabuslot ang mga atop sa mga opisina tungod sa peligrosong stunt sa mga bata. Plano nilang butangan og harang ang ginaagian sa mga bata aron dili na sila makasaka pa sa atop. Gawas sa delikado, makapilang higayon na sab nga nagpahimangno ang Department of Health nga dili maligo o magdula sa hugaw nga tubig. Sanglit posibleng makakuha og mga sakit sama sa leptospirosis. Sa Davao Region, gisugda na sa Office of Civil Defense 11 ang training sa Purok Disaster Response Team. Diin kada purok, dunay responders. Lakip sa ilang mandato nga masiguro ang kaluwasan sa mga residente, labi na ang mga bata, panahon nga dunay baha. Panahon sa baha, maglakaw-lakaw sa karsada, magdala o magwala na may mga protective gadget, inana. Delikado maguna mga iso no, sa tanang naminaw kay ano na sakit no, na pwedeng mosulod sa inyong gawas. Lakip sa gihimug-atan ang kaluwasan sa mismo mga rescuer nga mo'y nagahumol sa baha. Ang mga ganina pahimangno po na ko sa LGU, really enough na tagaan na itong training ang mga rescuers. Kailangan tagaan po na itong mga gamit, insakto na mga gamit para makaperform sila sa ilang trabaho. Ako si Orgil Relator. 1 Mindanao.